Mayong adlaw sa inyong tanan diha mga busing sa kaumahan. Ang akong produkto nga uling akong gihawol og kabayo nang hulam kog kabayo kay di makaya ang dalan pati na yung laluma tungod sa tubig di na maagig motor. Hinahanglan pa mig isa ka adlaw repair ani. Nang harvest po kog pepino gani ha. Di man ni madalag ko amo ning baligyaan kay di ni madagkaon. Testing pa man unta ning tanom na kong pepino kay atong una tanom na ko diri mga lain-lain tong gulay, agbati, okra, siling pangsigang. Nagtanom mig pepino kay para lang unta ni pang konsumo ba. Ikapoy mig karga aning kuan kay dugay-dugay na wa mi maanad ning pagkargas kabayo. Perting kapuya. Bulingit kay may among nango, bulingit kay uling. Basta mo mga sanina. Wala na mi mag-ilis kay perting ko ana. Ibiyaan ako sa kong kabayo mga ma'am, sir. Sa pagkakaroon ma'am no. Perting yung kapuya. Ning naata sa bukid. Pero sige lang kay mao mo ginatong pangita kay dili man lang akong pamilya akong gikuanan ani pati pa pud lang tao. Salamat og maayong adlaw.